Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 4 na, buwan sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga esgutanan karong butaga mahigala. Operasyon sa usa ka resort sa Puok, Talisay kasamtangan nga gisuspenso. Sa Talisay City Hall, human ni ulbo ang kimikal pagpanglimpyo sa swimming pool. Og nakalanag kini ang baho ni ini ngadto sa 19 ka mga tao. Straight to the point. Ato ning gipadtuan kagahapon mga higala, medyo nasagol to mga higalang mga chemicals. Ang chlorine, dito mga higalay muriatic, ha? Dito mga higalay, mga gisagol-sagol, mga kagalaan nga mga chemicals. Yan, buto mga higala to. Ang katutuan nilang gisudlan. Straight to the point. Basin og nasagol ang mga chemicals na kinya, natandog-tandog ba? Nauyog-uyog mga sukit di paminaw. Pagbuto mga higala, pulte kabaho. Limang ka ng muriatic, mga kagalaan o kananaang kwan. Kananaang chlorine. Kanagod mahigalang swimming pool, di man na basta-basta god imong i-maintain mga sukit tig paminaw. O himuon imong resort, at least magkakwarta man ka, no? Kanana ang doon na mga higalay mga entrance fee diha. So, mo na imong i-calculate ang maintenance sa mahal man kayo, no? Kay kana swimming pool gud mga kaigalan, matod pasto na interview kaghapon, mo green na ganang color ana kay medyo gahugaw na gina. Mo na nga butangan na nagmuriatic, butangan mga higala chlorine. Mo na nga ayaw anang kuan kay naiban mga ligog swimming pool. Ikaw pud kay maligog swimming pool, probida. Di mata kasabot lain na adiha mga ligo unya ang uban mahigala mga ligo tingala na kay muntapad mo kalit mag-init ng tubig. Wa na lang gid mo kawas sa swimming pool. Dito rin nagpabuhagay taon. Muna ka ng tubig na magka-green-green ang uban, puriya lang sa mga kwan ron, ha? Butangan lang muriatic din, ha? Muriatic, isagol, mahigala sa kanang chlorine. Asos ni buto mga sukitig paminaw, niya pulti kabaho, no? Moto nga, dunay 19 ka mga tao, in taon nga nada sa tambalanan. Straight to the point. Nasunog mga higalang naong atong tiglimpyo sa swimming pool day. Uyawa, lima ka ng muriatic, may makaigo sa mukan. Tang-tang ganing tagip-tip, mahigala styles. Kana naman tagip-tip sa munahong kay. Muna nga, inig-ingo na gani isa ka ng resort nga manirado na, no? Di na paggamitan ng swimming pool kay manghinlo na. Ayaw og tugsaw dito kay maigo kas muriatic. Dili basta-basta kay imagine ka tubig na nga naa diha mga kaigalaan og way limpyo na mo green na kadugayan malumutan na og way maintenance. Inig lumutan puy anog baki mao gani may tabo. So man andun na gyud maintenance og balay gani mga higala katug yung mga dato kayo mao gito maka-maintain sa swimming pool sa balay. Og wa gani adto lang ka mahigala mga resort no mo nay maka-maintain pero balay ka gani mabutang kag swimming pool dako kay nag-maintenance ha sa usa ka semana butang kag chlorine ana day sabuwag ng chlorine ana either twice a week or thrice a week imong isabuwag na diha. So kung dili ka dato gyud kaayo mga kagalaan naay na lang pag swimming pool gawas og kontraktor ka hinoon ha. Bueno, og taga DPWH ka. Basin madara mga sukitig paminaw. Ganta ni pagtagad lubutagas tuban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the Pati point. sikat man kaning kontraktor karon ha. Sikat kaning kontraktor, sikat kaning DPWH, sikat kaning mga politiko. O niya to na mahigala ha. Ang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, niingon na mahigala nga og imbitaron siya makigalaan nito sa investigation sa Senate or imbitaron siya sa investigation mahigala gadto sa Kongreso, iyang panghinganlan ang mga politiko mga higala nga nalambigit ining korupsyon sa flood control.
Straight to the point. Ang mga congressmen sad nga permiro na paisog-isog ni ingon nga ipasulti ni magalong ang tanan. Ipasulti. Ipamention name names. Karon yung magalong sige, paabot ko sa invitation. Wa pa man gihapon. Nagdebate na hinuon mayo kung imbitaron mas magalong og di ba? Karon butaga tagad tanig pagtagad mga kaigsunan ha. Kay ang uban ituod mga higalang kontraktor. Tinuod basta gyud mga kaigalan kini kontraktor porbida ha. Makaingon masagib kag sana all. Napay mga anak sa kontraktor mahigala bida barya lang kuno makagasto mahigala panihapon nga duran sa 800,000. Ang gasto mga higalas panihapon barya lang kuno. Di ay uban in taon mahigala nga way gikaon apan di ay anak sa kontraktor porbida. So kining kontraktor grabe kayo. Pero mga higala ang taga DPWH pod utrosad. Doon na mga taga DPWH mga kaigalaan nga matod pa doon na yate. Ya gawas ana mga sukit tig paminaw. Gawas ana mibutyag si magalong nga gawas ana kontraktor nga nakakwarta, gawas ang DPWH ang dakong bahin gyud to as politiko. Straight to the point. Wala ingos magalong be imbitara ko be kay ako hinganlan ha. Agba mahigala og debate sila dito og bitaron magdili. Nikaon ang mga anak mahigala mga nipo babies. Nikaon tuloras na kabuok, 750,000 pesos ang kapin nga gibayran. Barya lang kuno na. Usa kay gikaon ini mga bataa. Makakaon ka na mahigalang 750,000 dulan na mahigala sa 1 million. Di ba ka mubutod imong tiyak? Na mga higalang 750,000 mga kaigalaan Toyota Wigo naman ha. Makapalit na makana mahigalag brand new nga sakyanan. Pwede na gani mahigalag og dili brand new. Muhingkag mga second-hand sakyanan makapalit na kaana. Og brand new makapalit na sa kaana ha. Kurbida gikaon lang og panihapon. Unya miingon pa gyud mga higala nga kinini ang barya lamang kuno. Barya lamang. Samtang ang mga kabus mga kaigalan wa na gani gikaon. Wa na gani gi-snacks ha. O usahay kasamang kay magapangos-pangos man lang kinini ang mangita man tag banana Q sa daplin o baka mukaon og turon. Pero kinis na barya lang. Barya lamang kuno mga higala. Kapalit naman kaga kuan na. Auto anang ilang gikaon sa panihapon. Pwede pa gani may galaga usa ka auto, usa pod ka Inmax nga motor. Di panihapon lang sa mga kagwang. Karong buntaga tagan tanig pagtagad. Pero ingon pos magalong ang dako-dakog pahat ana ilang itukmod mang higala kontraktor. Angayan man nasad bang higala kini kontraktor. Nya di apod mga kagala ay taga DPWH pero ingon sa magalong ang dako-dakog pahat tuwa sa mga politiko. Straight to the point. Kada nagpagtagad lumutaga sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin atong tagapagtagad sa mga higala kay Governor Pambari 4 ni pahunong una sa 154 ka mga infrastructure o water projects sa tibok probinsya sa Sugbo. Subay sa gihimo nga pag-review o pag-audit aron masiguro nga ang mga kontraktor nakatuman ba sa mga lagda sa gobyerno. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin balikas kontraktor ang Sugboanon nga kontraktor nga si Alan Kirante. Bida wa magisa si Alan Kirante karon nga hearing. Ato primerong hearing nagisa siya. Karon nga hearing wa kay ang gigisa ron mga higala kadtuman si kuan na Sara Diskaya o gatong wawaw. Gapiyong-piyong lang mata tong wawaw ay. Kalma lang gapiyong-piyong ang mata murag wa makakuha bilyon. Atong arribalo sa wawaw og si Diskaya pero si Kirante may gala mo gilok sad may higala yang paminaw kay tapan sa Diskaya basig sa isunod may higala pangutana pero nakalingkawas ko si Kirante ato nga hearing kaya napokus may gala nga to ni Diskaya ngadto mga kagalaan usab ni wawaw og ingon sab sa mga taga DPWH og apila mahigala ang taga Sugboanon nga mao mahigalay head sa pickup nga si Engineer Dakay. Katanig pagtagad lumutaga mga sukid tig paminaw kay porbida. Kinini ang ato ning hatagag pagtagad ba kay galaan kay naapil si Alan Kirante sa QM ug ang uban pa mahigala nga mga kontraktor
Apil sa gibisigal sa Senado, ipaubo sa Immigration Lookout Bulletin. Straight to the point. Nakadto mga contractors bisa pag naa sila kaugalingong helicopters o doon na eroplano medyo malisod sila atos gawa sa nasod doon. Kay gibutang sa lookout mga kaigalaan. Straight to the Pero mo point. lagi na, sa pikas bahin pa gyud, siyam ka mga kumpanya nga gipanag-iya sa magtiayon nga diskaya gibawian na sa ilang lisensya og accreditation sa Philippine Contractors Accreditation Board kon pick up. Straight to the Pero point. unsa man di ka ni atik ra? Ay kini di ay mahigalang ma-blacklist din kontraktor abi na kog ma-blacklist na nga wa na gyud. Ma-blacklist na mahigala 1 year na ikuto. Ang uban mahigala ko i-blacklist mga kaigalaan mo apil gyapon bidding. Sama ni mga diskaya. Unsa man bisa pa i-blacklist ni mga usa duha. Napamaslay siyam gud ka buok. Siyam ka kumpanya magbidding mahigala magunay-unay ra. So bisag kinsay mo daog sila ra gihapon. Pagkahanggaw mga sukitig paminaw. Straight to the Katarik point. pagtagad lubutaga sa tubuan uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 8 sa 12 ka mga luxury cars nga gipanag-iya sa mga diskaya nasuta nga way entry record sa nasod. Ubang mga mahalong mga property sama sa yate o pribadong eroplano. Sa uban pang mga kontraktor lakip na sa susihon sa gobyerno. Straight to the Ala, point. apilag susi ng mga kontraktor nga doon na eroplano. Gawas mahigala sa mga luxury nga mga sakinan. Doon na pa rin naka-eroplano, doon na pa rin naka-helikopter. Susihan nag-apil ha. Ato ni tagag pagtagad mga kaigalan. Samtang, atong district engineer, usa ka to na intrap. Lain pa mahigalang district engineer na sakpan mga kaigalaan nga nagduwa day kasino. Lalim kag mapildi sa kasino og 300 million pesos. Ginoo ko asa man na mga higala kuhaon nimong 300 million pesos. Ang salary grade anang district engineer is 19. Salary grade 19. Pila ra man na mga kahigalaan. Bisat pa og imong naa ka diha mga higala manarbaho sa Department of Public Works and Highways sa imong tibok nga kinabuhi di ka kakuha sa 300 million. Straight to the Ya point. gipildi lang sa kasino mga sukit dig paminaw. Nada may pagtagad no butaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini, di pa di ay mga higala ang mga congressmen. Sa nadugay nila mahigala hagit-hagit nga sige, ipasulti name names magalong. Ingo mas magalong nga magpaabot ko sa invitation kay nganlan ako ni mga politiko. Nga nalambigit mahigala sa korupsyon. Bida ang mga congressman mura og nigilok lang ilang paminaw siguro. Hasta si Saldico mahigala nagdumili sa pag-imbitar. Saldico mo man mga higalay founder sa Sunwest. Kining usas sa mga 15 ka mga contractors nganon di man imbitaron. Ato ning tagag pagtagad karo butaga mga sukit tig paminaw. Kay do na po doon sa mane. Tinuod ka ni or diversionary tactics na sad. Ang konstitusyon i-amendar ko no indekin. Unya paubsan mahigala ang edad sa pwedeng makadagan pagka-presidente. Straight to the Kaya point. kita ba mga Pilipino, sensitive kaya ta, kung doon ay charter change, chacha, sensitive kaya ta, di ba ka ma-divert ng issue nga ito, no? Ikan sa flood control mo, adto na sa chacha. Ay, kinigong pangidaron sa congressman, may gala, makadagan kag congressman, Straight to the point. able to read and write, at least ang imong edad, 25 years old. Og senador, kinahanglan able to read and write, makabasa ka, makasuwat, mo man ang requirements, unya kinahanglan 35 years old. Mas na abot kag presidente may gala, makadagan ka 40 years old. Karon gusto na paubsan. Ingon sila atong ipaubos nga kuan i-amendar taning konstitusyon usbo na to. Nga pwede na bisag 30 anyos nga makadagan. Unsa man ni? Tinuod ka ni or diversionary tactics ni? Kay inigingon nga atong usbon na nang uban pod nga mga provisions. Yagi tala ni katawa mahigala kay bida medyo laig tinan-awan ni mga congressman da, magtinan-away sa magtinutukay, magtinidhatay. Karon butaga tagan-tanig pagtagad sa mahigala sa atong pabanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko,